ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Matagutlo nga natong asit sa tagsa nga lugar. Mga kasakit o kasugo nga imong ginapasan. Sa imong pag-inusara ning sa iyong kagabhion. Sa mga pagsulay o kasakit nga imong naagkon. Ayaw kabalaka ni ining gabhiona. Kay aniya kami ang imong mga higala. Nga andam o tagana aron mukupay sa imong mga problema. Ug andam kami kanimo karon mo pakatawa. Busa, uban ni kami niining atong tulumanon. Mga taig pasito o balak sa kinabuhi. Mga taig pasito o balak sa kinabuhi. Oras sa DXVD 11.3 FM, the voice of Dapitan. It's 7:36 in the evening. Mayong gabi sa tuwang mga suking tigpaminaw. Maayong gabi. Pasensya mo mga kadi kay karon pa nagasugod ang atuang programa tungod kay duna tay gika langayan pud gamay, so ngay tagpasensya sa atong mga suking tigpaminaw ning maong programa ang mga tagik pasiaw ug balak sa kinabuhi. Medyo na late kita karon sa pagsugod mga kadi kay duna pud tay gikubi-kubi na tay gipangkipot-kipot. Pasensya gid kayo nga nalangan-langan mi ni Kuya Rumi apan padayon lang gihapon ta og welcome ang tanan para sa tuang programa karong gabiuna, mga tagik pasiaw ug balak sa kinabuhi. Maayong gabi nimo diha partner. Ay gabi sab nimo diha partner ayon ko don soy abisan to rug na leta nga tabis pinsan nila pero at least nga ato gyung bisag leto ta ayon ko don sa ato ni padayon kita para mapaabot gyud sa tagtagsan nila ka panimalay labi na gyud sa mga mahiligon sa balak. May gabi sa tanan. Kuan man Kuya Rumi kanang mo nagingon nga kuan kita deduction na pod. Oh, di absent ron, di another deduction salary na pod. Your deduction salary na. Gabi ako ra punta na. It's my fault. Oh, kay listen mo ako nya wala ko madawat ini ka. Bahin. Oh, bahin na pod. Hindi ba dako dako kay tong deduction salary gusto di ba dako. Oh, daghan siya ka absent. Daghan ka absent di ba dako. Kamera coming na di ba dako. Base na pandol taron dito kuan. Buya kayo por dito pa dayon. Dito pa dayon. Basig na magul. Basig pakaguluhipan. Pandol to. O yan pakaguluhipan. Buya kayo. Di ba dako nga bili mo diyan di ba dako. Wala ra pud ko na pake gulipan. Balikusan po siguro sa wa. Halag may to basig na masol na po. So, welcome na pod. Mag-uban-uban na sabta mga kadi. Niining maong programa ang mga tagik pasiaw ug balak sa kinabuhi. We are now live at Banunong Lawaan, Dapitan City, a proud member of Community Broadcasters Association of the Philippines Incorporated. DXVD 11.3 FM, the voice of Dapitan. Kining
mong programa gipalayuhan kini sa Less Water ang tubig sa kaniyahan nga dili gayud mahubsan. Less Water na ta mga kadi ginamutang diya sa Procono Linabo, Dapitan City. Less Water nga ihatod sa inyong tagsa-tagsa ka mga tugkaran. Free delivery sila within Dapitan City area lang. Tako na to sa ilang cellphone number 0948-775-7715. Less Water na ta para safety kaayo nga to ang imno nun. Nya napaliusab nato ang iFriend Digital House na nahimutang diya sa highway Lawaan at banglayod sa City Hall. Ang iFriend Digital House na nakatod sa ilang mga serbisyo sama sa tarpaulin printing. Una po sila ay bagong tanyag karon. Dili lang kay mga t-shirt printing, panindot sa inyong mga sakyanan, mga stickers. Una po sila ay process po sila mga kadi online. Kumukuha kag police clearance. Nya mo process po sila sa imo ang BIR. Ano ta dito? May tao na to si Sir Vixon na magdulot diya sa may iFriend Digital House. Usab nagpulisab ko nato ang Margie's Meat Shop. Gusto kag karne nga prisko. Pag-o kaayo permi ang ilang mga karne diha. Chicken, pork o beef. Margie's Meat Shop na ta mga kading nahimutan diha sa Don Francisco Street, Bagting, Dapitan City. Nagipag-iyan ka na ni Margie Albarico o gidumala ni Sir Edsel Baron. Diha ragid na sa duol sa merkado mga kading. Abri na sila kada adlaw ha. Ikan alas 5 sa buntag hantod pagkagabi. Ya, ang nakanindot ana kay mugaling sila og mga karne. Magpagaling ka didto sa gulan ni mga panakot, automatic na nang Margie's Meat Shop. Pag may gabi po, sa tuwang usa sa nag-sponsor, si Congressman Pinpin Oy. May gabi ni mo rin Congressman. Ang batanon o gwapo murag si Kuya Romy. Basta gwapo na kayo na Kuya Romy. Murag si Kuya Romy, basta magtalikod sila. Magtalikod. May gabi ni Congressman Pinpin Oy. And gusto po mo nga magpa-shoutout karong gabi una. Diri sa ato ang cellphone number 0907-944-5857 o live po taron mga kadi diri sa DXVD 101.3 FM page. Sa alang sa inyo mga pa-shoutout, diri lang sa ato ang live pod ato nang dabu-dabuhan diri inyo ang mga mensahe diha. Sa mga wala pa nag-share, i-share niyo ato ang live. Heart react comment down sa tuang live karong gabi una. Good evening DJ, happy Sunday, have a good day. Ika ni Mercy Sabaliero. Wow, si ma'am ato ang first honor. And hello to all here. How are you guys? Galing po kay Ma'am Mercy. Nagsubay pa to si Tio Badok sa iyang gamay nga basakan. Mao dai. Ay paglantaw ni Tatski. Hamulod pataang. Thank you so much. Thank you. Gabi maayong gabi ni mo diha. DJ, pwede mo nako mo balak. Pwede maayong gabi ninyo mga DJ. Higa ni Ma'am Vivian ampong diya sa may kanim. Pwede ka mo balak, madam. Pa-shout out Cagayan de Oro City. Thanks DJ. Ganina ra jud ko nag-atang DJ na dugay-dugay kita pag sugod, madam. Pasensya na gid kayo ha. Pasensya na kayo. Good evening in Kudonsoy gikan usab ni Ma'am RC Oyos. And we have first caller tonight. Hello, good evening. May gabi ko din soy. Yes, good evening diha nimo Dudong. Go ahead sa imong greetings dong. Una diha may ko din soy. Og si Kuya Romy ko diha. May gabi. Si ako Ate Lerina. Ate Lerina Galman. Sa Tabok Bugway. O Uncle Dode Gabriel. Galman. Dayon. Si Nigeria po. O Katemeng. Ayun, sa yun.
Advance ng happy birthday ni Ate Dairina. Advance happy birthday. Oh, greetings. Belated ay, belated. Ay, Belated kay humana di ay. Kadong ba? madali ay. Karon nga daw ba? Sure ba? Sure. Belated ay. Okay, salamat din sa pagtawag dong ha. Dito, 17. Demora to. Okay, salamat kay Dong. Salamat. Okay, thank you for listening dia sa may Isis Mugway Pulangko. Ika ni Dodong Patrel. May gabi nyo dia tay. Si nanay po dia sa may Isis. Sa inyo ang mga silingan usab dia karon nga naminaw po. Good evening to all DJ, including Soy, DJ Romy. Shout out ko sa best friend ko si Vivian Ampong and my family. Coming from Ma'am Karin May Elombaring. Thank you so much Ma'am May. Wala pa nag-share diha, issue nyo ato ang live mga katiha. Magdaghan ta karong gabi una. Kay doon na tayo mga bago usab nga mga balak karong gabi una. Doon na tayo mga pipila ka mga balak nga bago. Sabi na tong wala nakapaminaw sa niagi. So, basin karon makapaminaw na mo sa balak nga paru-paro G. So, doon na tayo mga bago nga mga balak. Basin katong sa niaging Sabado, wala nila napaminaw Kuya Romy. Ipabalik ko no to. Ipabalik ko no to nila pabasa tong paru-paro G nga kuan balak. TikTok mo na. Ni ha? TikTok, TikTok. Oh. So thank you so much sa atong 13 million viewers sa atong mga nag-heart react pod karong gabi na. Sa mga wala pa nag-react, magpalupad dagdaghang heart ha. Kunya may gabi ida ni Tatay Praxidis, ni Tada, ni Nanay Filipa, sila dia ni mga kuan nimo diha tay, mga kasangkayan nimo diha. Maayong gabi inyo diha. Nya diri usab sa ato ang mga kaubanan sa buhat ni Kuya Dincho, ang programming director. Yan nila ni Tatay Fab, ni Lolo Dodo, ni Kuya Mario, Tatay Mario, si Kuya Dods, kasama to si Kuya Dods na magkuhan mo to. Nabalak mo to ron, nalimot. Markaming na. Markaming si Kuya Dods. So sila ni Kuya Vansky, sila ni Black Mamba, ato ang mga bagong kauban diri sa Hugyaw Pasiaw usab. So mayong gabi inyo diha. Dade ni Kuya Elmo. Ato nakasupod si Kuya Elmo, murag busy siguro to gabi. Ito kay wala na mo paramdam. Oo, wala nagaparamdam si Kuya Elmo. Sige, busy to. So ato pong mga silingan, mga amigo diha sa may Pasanan, may gabi inyo diha. Sila ni Buywak Boy Sagob diha and family. And also to Tatay Bibi Turtal. Tay, may gabi ni Tatay. Ayong pagpaminaw ni Tatay Bibi Turtal. Diya sa may Lamating, sa tanan-tanan na lang nyo diya. Kaya di na to maganap tungod sa kadaghan. Siyempre, tibuok Zamboanga del Norte o especially diri sa 50 ka mga barangay nga nasakop diri sa Dakbayan sa Dapitan. And DJ na ako gamay nga balak medyo pasiaw gamay. Sige mga 10 minutes madam ato nang tawag dayon kay para makakuan dayon ka, makabalak dayon ka mga 10 minutes atong kuan. Pabuton mo da mga 10 minutes. Naglibog ko karon ingko kay naglain akong lawas. Naglain ang lawas ni Quick. O amping ka kanunay Quick. Kaog daghan Quick. Kaog daghan dayon sayog tulog. Pero na importante partner no. Basta medyo lain atong lawas, itulog na to na pahuway ba pahuway. Kaunin sakto. Sige ra mangud pug kag higda Quick. Mas may siguro mo jogging pug ka panlag sa. Ano sige gigda mo ni Commander? Basin gikapuyan po siya. Basin. Ay mas may Quick mo jogging pug ka panlag sa. Para exercise ba exercise. Tulap na basketball. Kwenta ni Tio Badok kay maitong mo basketball to si Tio Badok. Mo to pa lagi nga. Shoot daan ay ako ang dribble. Para ko mo si quick. Hindi ko doon sa kamay rin mo si Pao. Ayaw na brother, sakit kayo. Sakit kayo ng sipa. Latay float.
wang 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 wang. Kasi Lubat siguro. Marag lubat. Nakasaksak na eh. Dili siya magigdungog diri ba. Na may gabi dai sa tuang programming director si Kuya Den sa tuang kauban pod karong nga gabi una diri sa maong programa kay mobalak mo niya tuang kuan. May gabi ni brother. Mayong gabi pod dayon sa ngalan ni Badok. Sa ngalan ni DJ Badok. Kita lang unsa magkuban-uban. Kita lang sang Kitang tulo. Kitang tulo. Ikuban karong gabi una. Ya wala man gud nakaabot si kuan si Tatay si Kuya Dudes. Si Kuya Dudes kung moabot motoy mo kuan mapuli po ni Badok kunya dari sa tuang likuranan. Mitras wala pa si Badok ug si Kuya Dudes. Kita lang una. Kita lang tulo una. Kunya kani sila brother kay nangalate mo ni sila. Deduksyonan nila ng sahod ani. Kalima sila. Dito ko sila lang sahod. Kunya kalima po sila mabalak. Okay, lima silang balak dayon. Deduksyonan lang sahod. deduksyonan. Okay, sabot na daan. Ang ilang magkuha na karong katapusan, bali 1/4 na lang. One vote na lang. Kay ato, siyempre, ato man ang uban. Aga to ang porsyento bra. Porsyento na na. Inana man na. Kalimot mo tag May na lang ibayad sa kuryente. Mura ko ta kontraktor baka nga 60%. Inana ba nga bayad na sa kuryente gyud. Sunod ay. Alang-alang. Kaya ta ka bayad kuryente, itaw kayaw-yaw. Di na ta makakuan diri. Pero believe ta no diri sa DPD kay daghan kay tang mga ads, daghan kayong mga black timer, daghan kayong mga naghatag sa ilaang pag-sponsor mo nagingon nga nagmalambuon kita dinhi. Gumikan po na sa ang usap po na partner nga daghang nagpaas. Usap po na sa programming director ug sa tagiyang tagumala ning pang istasyon. Mo nang daghang ganahan sa DXPD. Daghang Tumala ra man ko na naminaw. partner tumala. Pero buyag lang sa mga kagang gabi bitaw. Gabi karon. So, pasalamatan na to na gyatagan kita higayon nga makatingog ta diri sa DXPD. Thank you so much sa ato ang 14 million viewers. Sa pasahon ni mga pa-shoutout, diserta mo bunal sa ato ang unang bala karong gabi una. Good vibes Inko. Dunsoy DJ pa-shoutout ko sa akong pamilya diha sa Maria Oray, Bourbon family o Daginutas. Og sa mga amigo nako diha gikan ni Reggie Bourbon ay kaning mga Bourbon ako aning mga kauban sa una ako ning mga amigo sa unang panahon nga nagdula pa ko katutuan bitaw kuan sa una Dili no siya tong. katutuang sipa bitaw Sipa. Takyan. dili gyud katutuang sipa po ni mga balusan po kag sipa Binti anay. Bintianay lagi maayo manula ning akong mga amigo nga mga Bourbon family. Kahit sobrang sakit na hindi ikaw ang pinili ng taong pinakamahal mo, wala kang magagawa kundi ang magpaubaya at magpaparaya para sa kaligayahan niya. Kahit durog ka na, maging masaya lang siya. Ika ni Ma'am Karen May Lumbaring. Gwapo kay nga hugot si Ma'am Karen. Mainlove ta ni kadugayan. Anong DJ, unsa imo family name from Agusan Bilsor? Family name secret. Tawagan lang ko ninyo Inko Dunsoy. And this is Kuya Rumi and Kuya Dinsyo. Gikan ni Ma'am Alma Katubay Anda. Thank you so much. Thank you for watching, madam. Gikan usab ni Tatsuki Hamulod Bataang. Good evening DJ. Shout out na ako akong mga kauban diri. Kauban driver diri sa Randy. Sila Randy og Plong si Plong nga kargado na ila truck para dipulog. Oy mao da. Ride safe ta tanan driver nga nagbiyahe karon. Takbong patisoy lang ta mga body kay danlog ang kadalanan kay ulan-ulan ra ba. From Iligan City, salamat DJ, God bless. Ay amping-amping mo kanunay ha. Ato ang mga driver ato gipahinumduman atong mga driver nga kung medyo Eyes on the road lang. eyes on the road, not on the legs. Di ba? Or kung kuan pod, pwede pod one shot for the road.
Oh. Ana lang kita. One shot One na ron. shot ra for the road. Oo. For the kanal. Murag ni Kuya Rumi ba? One shot po Ato ala lagi dayon basta parte nga na babay Oo. rumandayin ko. One shot po ni Kuya. Basta ma-action gani mo kana na ang duka mga kadi atong mga ka-driver diha. So pwede man mo muhunong sa daplin, idlip lang mo daw mga 10 minutes, mga 20 minutes okay na. Kay dili na to malikayan bitaw ang katulugon. Yan ay kinabuhi po ang atong gidala. Okay lang kung wala tay uyab mga partner, okay lang. Pero Pero Okay pangalahi ra ko maot. okay maot. Oh. bisag maot ko pero dili mo kambing na po ko. Sama sa gihapon DJ live ra ko naminaw kay di jud makuha sa amo ang radyo. O lagi dili kita makuha dana sa may kuan kay tago kay dana sa may kanim nga dana na sa Oh, kanim. kanim ba? yun. Ang kanim lisod kay da. Lisod kay ko na to signal. Hello po Inko Donsoy, kumusta po? Uy, si Ma'am Flora Bahian. Thank you for watching Ma'am Flora Bahian and welcome back. Welcome back diri sa tuang programa. Kumusta naman ka, ma'am? Kumusta na yo? Where na yo? Nakatabok na siguro ni siya sa ibang bansa. Wala pa kay ulan taon na lang pa siya. Pero hapit ako no. Hapit Wala na siya ikuan na ready na iyang flight. Ready na. Good evening ko dun soy, pa-shout out ko diri sa putol sa akong sister na nagpabunyag ganina sa akong lalabs and sa akong mga kulo ka didang. Pa-shout out po di ay ko ninyo tanan diha sa station The Voice 101.3. Thank you. Ayan, salamat kay ni Ma'am Mayet Akaylar diha sa may putol og sa bata ganiha diha nga nagpabunyag sa tanan nga family. God bless ninyong tanan diha. Naway pagpalain kayo palagi ng ating may kapal diyan. Si Kuya Rumi nagwapo nandyan ba sir? O andito si Kuya Rumi. Nandito Tuwa si na po, Kuya Rumi. ulog na po. Galing po kay Ma'am Flora yan ha. DJ, always share your life. Oy, thank you so much to Ma'am Mercy. Keep safe always mga DJ, sabi po niya. Salamat kay Ma'am Hang, palagi ka pong nag-share sa ating live every time na maraming mga DJ nag-program dito. Salamat sa iyong suporta. Daghang salamat Ingo Donsoy sa pag-shoutout. God bless po gikan ni Reggie Bourbon. Ayun, walay sapayan. I-share na to ang live karon sa inyo ang mga groups, sa inyo ang mga group chat, sa inyo ang timeline. Please. Yan, may please po yan. 16 million viewers, shout out. 17 heart reaction. Thank you. DJ pa shout out ko ni Kuya Dinsyo nga guwapo. Ayan. Gika ni Vivian. Ayan, si Ma'am Vivian. Oy, salamat kayo Ma'am Vivian. DJ Donsoy, pwede request, pwede ipakuha ng kalo ni Kuya Dinsyo. Ayaw ipakuha. Muna pinaka Munay gahom na ko. muna pinakabawal. Ikaw karon Mayet. Ang kalo ni Kuya Dinsyo mo na yung anting-anting. Anting-anting na. Ayaw na labde. Og ni Kuya Rumi, pa-shout out ko sa akong Papa Vinancio Ampong. Gika ni Ma'am Vivian. Ayan. Thank you so much, Ma'am Thank you so Vivian. much for watching. Good evening, Inko Donsoy, og sa mga kaoban ni mo diha og maayong gabi ipod diha sa akong Papa Rudy og Mama Adet. Amping mo permi diha tanan. Greetings from Davao City. Gika ni Ma'am Anneli Rarbilik. Ayan, thank you so much. Thank you Welcome so back. much from Davao. Welcome back, madam, sa ato nga programa. Patas og Tower DJ para madungog sa taga Sibutad kay ako jud i-promote inyo station. Actually ma'am, amo ang tower na kita dito sa pinakataas nga bungtod, na kita dito sa Linabo Peak. Apan sa bungtod man pud ninyo diha nga sa lipod gid siya kaayo. So di gid siya kadungaw. So diri na lang ta sa live magkita-kita, madam. Kay mas tinaw pa makita pa niyo ang mga gwapo nga mga DJ diri. Katong dili makita, nagpasabot na to nga alams na. Sa tanang driver tutok sa dalan ayaw sa dughan. Pero og naay puti og paa, sir batuhi lang. Inana di technique sa mga drivers with lover na to ha. Inana di ay. Pero mas ako ganahan ko mag-drive, labi nag long drive, na doon nagi kay tapad. Kaya para inig-cambio, inigbunal nimo dito. Ini kapak yung tirsigira dito sa paan. Kablit mo rin sa kilid, partner. Okay. Di ato na magmanual. Imbis automatic, gihimo nimong manual.
Imbis nga kuan partner, imbis nga nibulhot na kapaangat, imong gibira agad tong handbrake. Ni atras. Ang handbrake na no, di nagkagiot na hinoon. Ikaw doon soy mutan-aw ko sa iyang buhok. Sige. Ugma na. Dili ni pakita sa dito siyang book dili Di, long bernes. mo Atong adto- bernes siya. Matuta ka mamayet. Akay Oo. na, panalitan og mag-invite siya. Ay Oh, hana. ay niya. Anak ko ang sombrero ni Kuya Dicho, basta na sila ana. Kalo, day, abi na ko, buhok mo ko yung tanawon. Day, napitang buhok ka ng, sige. Day na ako, isang buhok ka. Ingko dun, soy, mutan-aw, pa-shout out, handsome boy, 3 DJs, ayan. 3 DJs, mga handsome. Ang sahog na yun. Next week, sir, hindi ko marinig yung program niyo kasi kasi Babay Philippines. Paalis na pala siya, no? Paalis na si Ma'am Flora. Mayong paglawig, Flora. Okay, ingat palagi, Ma'am Flora. Sana wag mo kaming kalimutan, ha? Sana pagbalik mo, may namnam ka ng dala. Ngayon. Sabi yan. Kaya paglupad niya, kakpinta na ko na. Ako ba draba na partner? Kayo ka kanabitang pasalubong? May ngayon kang pasalubong na dahil gipadala paglakaw nila. Binuwang mo, no? Dapat kung mag-adto sila sa gawa sa nasod, katutuang kugi kay mga pasalubong, napon may ipabalo nila. Ito, no? Oh, Kaya ito din ato, no? Papalo, nga kinahanglan nga ingat di siya, sige. kanara Oo, ano ba? Ma'am Flora, ingat ka palagi, ha? Para pag balik mo dito, may dala ka na para sa amin. Oh, hindi ba yun na. Yun okay yun. Yun na. Mas okay yun. Para mayroon May, siya. may babao na. May pabao na. So pagbalik niya, sabihin niya, Balot na yung bao. sabihin niya pagbalik niya, Kuya Rumi, thank you pala Kuya Rumi sa paalala. Ganun lang yun. Yun na. Wala na bigay-bigay. Tapos sabi ko na, Ma'am, salamat talaga, hindi mo nakalimutan yung sabi ko. We have a caller. To sineta pagtagatong caller. Shout out sa tuang 16 million viewers. Hello, good evening. Ay, nawala. Naputol yung tawag natin. So, dito tayo maglangan. Yatag day nato ning unang dalit lingaw. Shout out sa tuang 19 million viewers pa heart reaction sa tuang mga kading nga naglantaw sa tuang live. Ipalupad niyo ang mga heart para sa libre nga shout out dayon paki-share na pod mga kadi. Unang dalit lingaw, unang balak nga naguluhan. Naguluhan, partner? Hinumdumi ako, Hinumdumi ako. pinangga. Ako, pinangga. Unang dalit, bala karong gabi una. Ang driver, mao ginay kuan. Si Inko dun sa mga kade. Matahom nga larawan sulod ning akong dughan. Mabay sa akong kinabuhi nga akong gisaaran. So, wow. Utli nga pagbati ihatag sa iyang nataran. Aron sa timos nga kalipay among pag-asawaan. Apan subo palandumon nababag ang panahon. Kay ang babaeng gihandom pili kuman maangkon. Wala na'y katumanan ang mga pangandoy ning kahiladman. Naunta mag-uban sa unahan sa saktong kapanahunan. O pinangga, hinumdumi katong panahon nga kita nagmalipayon. Hinumdumi katong mga talidhaytang mga mapangahason. Hinumdumi katong kasadya ta, taliwala sa hubutang pagkabatanon. Kadawalay sa limbong, sa kakabhion, nga makababag sa imong katahom. Ikalimti ayaw, katong mga saad nga nahipati. Ikalimti ayaw, katong mga balak tang ginatagi.
Ikalimti ayaw katong mga litra nga imong gisabak. Nga ako lamang kung walay lain pa nga mga bituon sa dughan mo, misidlak. Huptan ko ang maong mga saad, pinanggan. Huptan ko ang nahibiling gugma sa langit ihangad. Naunta ikaw malukmay ug sa huna-huna mo kunsad. Aron sa paghinumdum mo nga rikan nako, oh pinangga ko. Salamat kay sa imong unang galit at balak karong gabi partner. Patay biliban ako partner. Kantang ako sa mga itsura ka DC pamantap pero imong balak murag panahon pa mangmampor. Abi ni mo partner kana ako agi maumaor bagay nako awat-awat nga nako partner. Awat-awat ra ba? Awat-awat atong mga tigulang dito nga kanang maayo kuno kay sila mamalak di awat-awat pud nako ba kay nga daghan kuno kay sila mga balak partner. Munang ako awat-awat ba na? Maumaor man pud partner. Ako ni duman nimo partner. Sa una palahubog ka no kanang mga tigulang kuy-kuyo ka maging tuba no di wala balak pa nang imong gitagi. Ako mo tigbalak partner. Ikaw tigbalang. Ako mo tigbalak sila mo tigtagi. Unang panahon pero karon Ikaw lagi mo tagik ikaw po ako na mutagi, ako na po mo balak. Pareha gud nimo nga ikaw pud magtagik tag duha ka tuig. Oh. So salamat kayo sa tuang mga ka-viewers nga wala ta nila biyahe dayon sa tuang mga nagpalupad sa ilaang mga comments, sa ilang mga reaction naghana kayong mga heart dre partner. So thank you so much ninyong tanan. Heart ng lapas. Oh, nang lapas na. Lapas yung bang heart. Oh, nang lapas ang Naog ng uban sa monitor ang heart. nakuha na, nangahulog na dre, nagkagulgol na ning mga heart dre. Di nas dughan ako padulong lang uban. Ay, nasa dughan. Pa-shout out ko sa akong mama nga guwapa, Vivincia Ampong ug sa akong banana, Lolito Mihos. Salamat di ka ni Ma'am Vivian Ampong diya sa may kani. Ayan, thank you so much ma'am. Ano gusto mo Kuya Rumi? Ayan, dito na, may pasalubong na to. Hindi pa nakakalipad, may pasalubong na. Ay, sa akin, ano ba? Ano sa ba? akin lang naman Madam Flora, kahit ano na basta galing sa puso mo. Galing sa puso. Galing sa puso. Okay ra galing sa puso, wag lang sa puso. Iba yon, iba yon. Ibang usapan na yun. Ibang Ibang usapan. usapan na yan. Usapan na yun. Sa amin lang naman Madam Flora, naingat ka palagi dyan sa labas. Ayan. Walang kasali yan sa loob. Wala na. Hindi pwede yan sa loob. Wala yan. Wala tayo. Wala na tayong checkpoint kasi yan. Checkpoint. Wala na. Ano gusto mo Kuya Rome? Ano daw? Yun na yun ha. So, Sa amin lang dito, Madam, kung masaya ka, masaya na rin kami. ganun tayo. Ag-ing ko, maninood mangka. Hala, padalhin ninyo Bex. Hindi ka ni Ma'am Lilibet ka lalang igiya. Dili. Wala to para to madam kana nang painit pa to, painit. Okay, doon na pa tayo mga nindot nga mga balak ron nga gitagik ni Kuya Dens og ni DJ Kuya Romy. So ato ang paminahon karon uran-uran. Ato sang basahon ni mga pa-shout out. Shout out ko sa mga Willis family like Dick, Ivan, Chian o Bunso. Salamat gikan ni Ilana Bukar Balingit Galiposo. Thank you for watching, madam. Ang haba ng kanyang name. Thank you so much. Ingko, sige na labay si Kuya Dincio diri. Wala jud ko kita sa iyang buhok. Siyempre kay magkalugod. Siyempre. Ito ra kay magkalo init man ko kay naamo ko sa work. Pero believe ba ko ang mga kuan bitaw kada na ang trabaho ni Kuya Dincio nga serbisyo publiko ginamo. Malansar ba kani siya? Ora baka may plano, may plano. Ato ning butaran ka presidente. Salamat kani Ma'am Karen Alumbaring. This to all mga DJ. Heart para sa ating lahat ha. Walay bias. Tayong lahat. Galing naman DJ, galing po kay Ma'am Mercy. Thank you so much sa mga heart. Akong heart DJ naa sa imong dughan. Wow. Sana all. Ika ni Ma'am Vivian. Sa all, daming mga heart. So sana naman hindi kayo magbago sa amin dito mga kadi. Palagi kayong subaybay sa ating programa.
yes, of course, pa-shout out sa akong pamilya namo diri sa Sulinog. Uy, sa Sulinog Island. Sulinog Island. Ay, salamat niyo diha ha. Gikan ni Jeffrey Oliva Mendoza. Thank you so much, sir. Sa imo ang paglantaw mga sumagang dira sa Dipolog og si Sulinog. Sumagang Ay, sa Sulinog. Sumagang sa mga sumagang family diri po na sa idol dia sa Silinog ug Baligway. daghan kag mga amigo diha, brother. Kuan mga sumagang, Mm. mga ubay-ubay na sila dia. Sabi na tong imong mga amigo diha, brother, no, katong mga hatag bitaw kana na ang bulad nga kana ang nukos. Bulat nga nukos. Oo. Bulat nga pinikas. Oo. Ay, utag na na pod, brother, kay pisik-pisik ka na pod ni gamay. Basin buhol ba? Oo. Kasi piskanta sa ilang Mamasin ta, mamasin. Kuyaw jud ni si DJ Ingo mo tirada og balak ba. Naa na pod mga girls makaihian. Binuang man ang mga tatski. Binuang na makaihi. Unsa man na gibusaw. DJ ang buhay ko, DJ ang buhay ko. Wow, thank you, Mercy. Diri na punta sa tuwang mga do na tay color di ay. Ato sa nga tagad. Hello, may gabi. Hello, DJ. Kinsa ni palihog? May gabi. Si Bibian eh. Ay, si Ma'am Vivian. Mubala ka, Ma'am Vivian. Nakoy balat gamay DJ dayon kanang iba ka nang nako ang kuan yo is binip mama kaya dili man ako agod kaning pinaaning madungog kaayo sa live o tahiman. Oh, ulay gid siya sa live, madam. Muna nga dili ka Sige DJ kay nakoy gamay nga balak DJ dayon kanang ako lang karon DJ. Atong kanon ha, ato ang himay-himayo kayo diri, madam, para maklaro gid nato karong nga gabi una ang imo ang balak ha. Sige. Okay, ready na ka, madam, sa imong balak? Ready na DJ. Okay, ato dayong hatagan si Ma'am Vivian sa iya ang balak karong gabi una, mga kadi. Sige, salamat kay DJ. Sa dili ko pasugdan kining akong balak, ako magpaila kaninyo. Ako di ay ni ang komedyante, gikan sa Dumaguete, wala pa taon makapamisti. My name is Beauty. Ayaw lang ko ninyo balak paki. Kay unya og mga husot ang inyong pati. Ania, paminawa kining ibalak sa naguluhan. Ug kabuton ko ang bulan ug itapad sa bituon para ako ikaw nga kabuton. Bulan kong pinalangga, ipangandoy ko nga ikaw akong makita. Dunay misulti ka na ako, na ikaw mitanaw sa kalibutan. Ug ako ikaw gagipangita. Apan kasihang ako lang natutulan, sige ko ikaw nga gilikli. Sa pahiyo mo ako nagdali. Apan ang mga tiil ko nagtumili. Tungo sa kapit-os ug walay sa lapi. Pero wala ko nagpakawala o paglaom. Adlaw gabi permiti kang gihandom. Sa akong damgo ko ikaw akong maangkon. Pero dili jud ko magpakawala o paglaom. Kamot og tiil ikaw ako jud kaputon. Apan mo abot ra jud ang panahon. Tagaan ko og kapiskay sa bituon. Ug iya ko sa playon. Paingon sa imong istasyon o bulan. Para maghawid ko anang dako kong microphone. Ug diha ko ipakita ang maanindot ug maanyag kong kapahiyom. Apan kung maabot ko na kana, ayaw lang panabi sa pagtanaw bulan. Kaya sa pahiyom ko ikaw mapukan. Sa mga mata ko ikaw malamba. Sa kandiis ko ikaw mapagba. Ug sa pagkatawa ko ikaw matumba. Tungod sa guba ko nga bisagra. Salamat kay DJ. Okay, salamat kay madam. Salamat DJ.
Salamat kay sa imo. Manindot na kuan. Salamat kayo. Okay, salamat kay sa imong nindot kay nga balak, madam ha. Salamat kayo sa balak nga ako ang natagik. Kadit kanang dugay gitin tawon ko. Dito ko nakabalak ba? Ako naman ko ni siya gitagit kayon. Anang sige lang DJ kay naamang ko ko'y balak nga gigama DJ para gid niya kanang makaanak ni ako DJ. Oh, sige kana mo among atangan madam nga makaanhi ka diri nga ikaw gid mismo mo balak diri ba? Oh, din saon man dad nga kanang napamanday mga kanang kuanjo kanila ging kulang tag mga salapi. Wala gyud. Gikan ra ba ko diha ganina nalimot gyud kog hapit diha ba? Nyari ka DJ? Oh, gikan kog libay niadto kog libay dito kay nangumpra kog bagol nalimot kog hapit. Ay kuan ko DJ karon pa ko hapon na abot gikan ko ni duty. Dahil doon na kay mga greetings diha madam. Kanang mag-greet ko DJ kanang una diha nimo. Dayon sa imong kauban diha si Kuya Dincio og si isa na DJ. Si Kuya Rumi. Oh, si Kuya Rumi. Si kanya isa. Si Kuya Rumi dayon sa tanan nimo kauban si Didi Kitka dayon kasi isa nimo kauban si Didi Badok. Dayon kani sa akwang Papa Hari si Papa Binancio Ampong. Oy, pa bayang happy mo pa. Dayon Pa, may gabi ni mo dia pa. Dayon si akong band ko DJ si Mr. Lito Mihos. Oh, bana. Dayon sa akong mama. Dayon sa tanan ni Karin ni po di ay DJ. Then mana ako no si Papa diha ka ma-audition ko siya kay mo kanta daw kuno siya dihapon. Oh, sige pakantaha si Quadri si Papa diri pakantaha. And mga ka DJ. Okay, salamat kay sa pagtawag ma'am ug salamat pud sa imo ang balak tampo karong gabi una ha. Sige, salamat ka DJ. God bless. Ug mo power sa inyong istasyon DJ. Okay, bye-bye. Bye-bye. Yes, salamat kay ni Ma'am Vivian Ambong. Kanado ka diha sa may Kanim, Sibutan. Thank you so much. Doon na nagitay mga magbabalak, mga striker. Gikan kayo sa layong dapit. Salamat kayo sa tuwang mga suking mga ka-viewers atong mga suking tigpaminaw. Na doon na pagindi ay mga pipila ka mga tao nga nagpabilin ang ilang gugma sa mga pinulungang balak nun. Kanya pa shout out ko ni DJ sa akong lolo anak Lito nga sigig paminaw sa inyong programa. Oy, salamat kay ni Tatay Anak Lito. Ika ni Diso Asido Janice, si Ma'am Janice. Thank you for watching og sa imong lolo nga always nakapaminaw ning maong programa. Di na ta maglangan mga kadi, ato na yung ihatag ang ikaduhang bala karong gabi una nga Kuya Dincio. si Kuya Dincio may muna. Sige, atong ihatag ni Kuya Dincio ang dugay na ang mga katawhan wala na makadungog sa iyang balak. So atong ihatag ni yang bala ko say uluhan ana Ang brother. Uluhan ani brother isalig ko ang tanan unya. Sa dili pag ko mo balak dai ako ang balak brother ikaw lang ako pabalako na to. Unya mayong pag-abot ni Kuya Dodds. Oy, nada si Kuya Dos. Mayong gabi Kuya Dodds. Mayong gabi ni Kuya Dodds, mayong pag-abot ni Kuya Mayong pag-abot. Dodds. Okay, di na to lang ngayon. Kita maglagan. Ato na yung ihatag ni Kuya Dincio ang yang unang balak karong gabi una. O akong bathala. Iling tumangkugngan ang mga takna ning akong nahabiling hinulamang kinabuhi. Apan wa ako'y gahom. Aron pagtabon sa nagkasawop kong paglaom. Kasa akong pagidaron, hapit na kini kuhaon. Wala ako'y bulawan, kay kabugti sa imong kaayo. Kasa akong pagsibol ning kalibutana, imo akong giagak o gipagda. Nga tinubdan sa pagmaya, imong gipakita.
sa balod sa lapyahan nga naghatag og kalipay ning dughan. Kalipay nga sama sa pagsibol sa adlaw nga naghatag og kahayag ning mangitngit nga kalibutan. Mga bituon sa kalangitan na maunay naghatag og banag-banag sa lahom nga kagabion. Mga unos ug pagkusukuso sa bagyo, sa mga pagsulay ikaw anaa, aron ang tanan akong ilampasan. Buot kumangpugnan ang tuyok sa kalibutan, buot kumangpugnan ang adlaw nga mosalop sa kasadpan. Kung magahawiran ang hangin, aron magpabilin kining dughan, apan wa ako'y mahimo, kung ikaw man ang labaw sa tanan. Sa dawaton ko na lang ang tanan, kay mauman kini ang latip sa kabalaran. Ning binuhat mong nag-ambahan, iyon na lang ako sa pagpatulo ing mga luha. Pagkanuy ug pagpako nga unta, ikaw maluoy ug pagasumpayan pa ang kritik ning pulso sa kinabuhi. Aron unta makabot ko ang mga tinguha na sa kinabuhi ako magkuha. Mga pangandoy na mantala, pinagtughan ug una-una. Pag sa nagkasawop kong kinabuhi, ikaw man ang padulngan ug alaygianan, mao'y padulngan sa tanan. O paghala, salig ko kanimo kining tanan, na ikaw raman ang tagyaan ning kalibutan na akong ipuy-an. Sa ako ng pagpanaw, ikaw nagauban. Sa paghatag og banag-banag sa akong lubnganan. Ug pagsapnay diha sa kamingawan na akong padulngan. Daghang salamat. May gabi sa tanan. Ngayon, akong pasudlon, si Kuya Dodds, aron mo tuloy din sa tungkulan. Kay, mo dim-dim sa kukadyot, gabay. Okay. Salamat kayo, Salamat kay Kuya Densyo. sa imong nga dalit balak Maanindot karong nga gabi balak. na. Na imong sa imong manindot nga balak murag kay makatuig ning gitagi kay Kuya Densyo kay taas-taas man. Kunya, dunag yung unod ang yang balak. Dunay unod ang yang Oh, balak. pero wala pa kikali. Wala pag ikali. Wala pa kikali. Igo pa lang ginigitli ang unod. Oh. Igo ipakita nato. Kung pagani pagitli sa unod iyan nang usa iyan ang gitilang. Yan ang gitil. Yaon. Kunya, mayong gabi og ato ipahibalo sa atong mga suking tigpaminaw nga duna tay bag-o nga kauban diri sa programang Balak partner Kuya Rumi. Si Kuya Dodds. Mayong gabi nimo Kuya Dodds. May gabi. Ayong gabi usab sa atong mga suking tigpaminaw. Diha sa kutob sa maabot gyud no sa atong signal ning DXBD 101. May gabi niyo diha nga kanunay gyud nga nagsunod sa makalingaw ninyo nga pamation. Kami nagpasalamat pod ka sa among manager si Sir Perlino kauban sa iyang kauban sa iyang Kinabuhi. Kinabuhi. Dili kay kapikas Oh, tibuok yun. Oh, pero sa ako di ko mutukot di ko musugot kapikas. O di Tibuok yun. Tibuok na gyud. Mao na Kay ang kapikas to man ni kumpare. Tuwan. na og isdang palad. Katotoan ko tay kanang dipulog dapitan. Ang to pikas na siya ba? Pikas na siya. Pikas na iyan pangilong. Ya, kani si tatay karon si Kuya Dodds. Bago na to nga kauban diri sa mao nga programa, mga tagik pasiaw og balak sa kinabuhi. Amo ni gingon Gimix. ko dun sa nga kini kun mong balak, Oo. mugna man ni sa una-una. Oo. Mugna ni sa una-una.
Unya nagikan sa kasing-kasing. O nagagikan po sa kasing-kasing kay di man ka makalitop sa balak o dili magagikan sa Oo, kasing-kasing. oo. Muna tayo nga nagpasalamat gid mi tayo nga duna gid mi usa ka binuhat nga sama ni tatay Kuya Dods nga siya gyud mo maswito ni ining maong mga balak. Iya kitang tabangan karon sukad karon gabi una mga kadi. Naa na gid siya ni ining maong programa. So salamat kaayo ni Kuya Dods. Unya mo bunal ka sa imong unang balak karon Kuya Dods. Ako sa din bali ko kaya ako sa Ini kumani Kuya Rumi. Oo, Sunod din ka. ikaw din ka. Sunod din ka karon. Unsay uluhan ani mo ang kwanda karon partner? Duyan sa pagpangga. Duyan sa pagpangka kini karon kay duyan sa Kini pagpangka. nga kung balak alang ni sa tanang naminaw karon kutob lang asa dapita abdo ng sipa sa signal diri sa DXBD 101.3 FM, the voice of the Pitan. Ubos ning dakong kahoy ngalawaan. Linalik nga duyan atong ginasakyan. Sa udtong tutok gugmang gisawan. Limos nga kalipay way pagkapukan. Oh, pinangga, duyanon ko ikaw sa pag-amping ning akong dughan. Sapnayon sa walay hunong ug katapusan. Bugkuson ang mga kamot ug dili panamas-tamasan. Panggaon sa kanunay huway kausbanan. Ang mga hukot ug lubid sa atong panumpa. Huway makapugong bisan pa ang dakong baha. Kaya ang akong gugma sa kasing-kasing natala. Ikaw raman gayud, way lain, oh pinangga. Bisan pa man, hinginlan kita sa mga kalanggaman. Bisan pa man og pukawon kita sa atong mga daman. Apan padayon sa pagbugtaw sa atong kapalaran. Aron sa pagtuman sa gugmang gipanumpaan. Salamat kayo sa imong paghatag og gamayng higayon na partner sa akong hamubo nga bala. Balik na taon akong load sa dalakit ato partner. Salamat kayo nimo Kuya Rumi sa yaang maanindot nga bala karong nga gabi. Na unang balak po to ni Kuya Rumi mga kadi, dili gyud magpalupig sa mga balak kining ato ang mga kauban sa buhat. Kay do na gitagsa-tagsa ka mga maanindot nga mga balak. Di atong hawhagon tong mga atong mga kauban diha karon sa gawas nga asa man tong balak ni Tatay Dods diri agdag kong litra ba. O na basig na ato si kuan diha gatuang kauban diha nga nag-andam sa balak ni Tatay Dods. Palihog lang po kog lantaw dito katong dagko litra siguro. Then dunay tubag-tubag nga balak karong gabi una ha. Murag iparili na po tong tubag-tubag nga balak. Shout out sa tadiri sa ato ang mga suking ka-viewers. Gikan ni thank you for watching to Sir Rudy Quista. Thank you so much sir. Mayong gabi ni mo diha. And DJ okay ra to akong balak DJ nindot kay ang balak ni Ma'am Vivian. So salamat kay Ma'am Vivian ha sa imo ang manindot kayong balak dayon. Balak pa si auto siya. So thank you so much sa Ma'am Vivian ha. And hopo. So doon na po'y balak si Kuan ron si Kuya Dods nga automatic tayo no kana na ang kuan na memoryado. Oh.
Manang ni kanang mugna sa mugna sa una-una. So ato ning ipabunal karon ni tatay ato sa ning kuno na ato sa ning basahon ning mga pa-shout out. Pa-shout out dai ko sa akong papang tuwa sa Sianan Gudod. Sianan Gudod sa Boca del Norte and sa iyang mga silingan dito. Ika ni Ma'am Mayet Akailar. Maayo andi ay mubalak si Kuya Dinsyo. Ika ni Ma'am Mayet. Maayo gyud na mubalak si Kuya Dinsyo. Pahilom-hilom ra na pero nindot kay na siya mubalak. Kuyawa sa balak ni Kuya Dens na. Nindot kayo kuno ang balak ni Kuya Dens. Ika ni Ma'am Vivian. Thank you so much. Thank you for watching to Ma'am Jovelyn Padaong. And thank you for watching also to Dalman. Pa-shout out ingo. Yan, si Dalman. Sa may ngalan ani ni Dalman. Anyway, salamat kayo sa inyong paglantaw sa tuang live karong gabi una. Sa mga wala pa nagpalupad og mga heart diha, magpalupad tag heart nga daghan ka ayos tanan. Para ni Kuya Dods ang bag-ong kauban diri sa mga tagig pasiyaw ug balak sa kinabuhi. Palupad tag daghan nga kuan daghan nga mga heart nya do na ra batoy ganahan kaysa tingog ni Kuya Dods gahapon si Ma'am Mayet man to. Ganahan kay siya ni tatay dawi nga magkanta si tatay pagkaninduta kuno maka-in love ko no. Nya kayo siya number magpalit kay balo cellphone ko. Mo gyud nga diri na lang sila maminaw tay no. Tuyo gid nga nas kay gayonan ko dun soy kay aron di dagoy ko makauyab sa mga balo. Murag anak guro tay. Tingali. Diri na lang sila aton lang sang hinguon tay nga diri na lang sila maglantaw. Lantaw na lang sa sila. ato nga Ato nga programa diri sa DXBD. parang nga naguluhan ni og lunhaw ug labas pa sa akong panumduman. Lunhaw ug labas pa mga kadi atong paminahon kining balak ni Kuya Dods. Kato lang dili pitulab ko soy. Mangita tag kanini ang nindot kayo nga kuan, nindot kayo nga background aning ang kuan. Unang balak karong gabi una. So katong ka quick ato sa tong himay-himayon ha iniguman ani ni tatay ahin reto basahon tong ka quick. Ready na ka karon na Kuya Dods sa imo ang unang balak? Okay, mga kadi, atong dawaton si Kuya Dods sa iyang unang balak karong gabi una. Sa dihang linghod pa ang akong kaisipan. Sa akong pagpuyo ning kalibutan, ako natingala. Nga mao'y akong nasugatan sa pagmatakos kahayag ning kalibutan, nga ang pagdagmal sa kalawasan mo'y akong nasugatan. Wa gani ako masayod kung unsay akong kasalanan. Usa ka tawo ni bathala gibinuhat ni bathala ning kalibutan nga usa ka lampingasan. Nakaako gid siya sa pagkastigo sa akong kalawasan nga daw hayop ang iyang pagbunal nga upos ang mga silhig sa akong kalawasan. Maotoy handumanan sa akong pagkalinghod sa akong kaisipan. Kanahing agom hinuon sa mga pagdagmal sa lampingasan. Usa katong tanan ng labay na nagpasalamat ako sa Ginoo nga karon nakaabot gihapon ko ni ining mga tuiga. Kay kini maoy pagpahaluna ni bathala karon makasubay ko sa dalan nga akong naagian. Ug ang mga kasinatian nga dili maayo untang matilawan apan unsaon man nga mao may gilatit sa akong kapalaran. Busa wa ko'y mahimo kun ang labawng gamhanan mao nay magpahaluna sa iyang mga binuhat dinhis kalibutan. Niadtong tanan kung nahiaguman buot ko na lang gyud untang ilubong sa kalimot tanan apan sa panahon sa akong pag-inusara. Maoy mutukbil sa akong kaisipan kadtong nangagi tungod sa kalinghod pa sa akong kabatan. Maoy hinungdan nga hangtod karon. Lunhaw ug lapas pa sa akong panumduman. Okay, nakakaisa.
salamat kayo sa manindot nga balak ni Kuya Dods. Nakatong mga kabata diha ha. Katong mga bata nga naminaw karon. So dili gid mo magkuan, dili mo magbinugoy, dili mo mag kinulasaw kaya hindi mo malatusan og silhig. Kay si Kuya Dods nahiagom gyud siya ang pagkabatan-on anang latigo nga hinalas. Ako ana Kuya Dods nakahiagom po ko na sa unang panahon kaya ako dili man po ko kayo tanto kung buutan. Unang nakahiagom ko 2x2, nakahiagom ko kanini ang sangas bayabas, nakahiagom ko kaning harsya. Pareha ditong padol, no? Oh, labaw pas padol to ko. Kini man kung doon na po tayo pagkapilyog yun. Pero ang katong tanan nagpasalamat gyapon ta sa tuang mga ginikanan, sa tuang mga parents sa unang mga panahon nga diin sayo kaayo tang nakatun sa kinabuhi, sayo kay tang na matured. So salamat kay sila ang pagdakmal isip disiplina sa unang panahon. Apan kato sa unang panahon tay dili na to siya pwede mahimo karon kay doon na may putong balao. Naunawa pa man ng DSWD. Wala na wa may DSWD sa una kuan murag lahi man sa una. Kung ano to, 1969 to, nagtabo. Oh. Sa una 6 anyos pa ko adto. sa una gani pati guys sa eskwelahan sa una tay ang imong kilid, ang imong agigising langkat. Kanang silhig yun, usa ka dangaw na lang nabilin, yung dangan ako kastigo ana. Tanan akong kalawasan ng gidugo. Na labaw pas Bisay ang dugo nagpinitin siya. adto. Labaw pas nagpinitin siya. Pero rito. walay pagdumot nga Oo. akong gibati anak kung dili, igo lang kong nahadlok sa tao nga kung ano akong Oo. pakita. Pero Walay pagdumot. at least tay at least nga Dili lang ta malimot noon sa Oo. atong nga kagahapon. at least nga nadawat ato sa tong kasing-kasing nga dili day ta angay magdumot sa tong O isip dili. tao. Apan kun dili ato siyang himuon nga kumbaga lesson learned. Lesson learned. Nga pagtulon-an nato din sa umaabot unya sa atong mga kabatan-unan karon nga naminaw umaabot nga panahon. So doon na moy ideya nga dili day angay pod nga hilabihan nga pagpasakit. Diba? Kay karon mo DSW naman gud. Siguradong dakpan gyud ka. Child abuse labi na kana ng mga underage. Di mo nang kastiguhon og ayo. Nya nay makasumbong nga silingan na pwede ang silingan mo sumbong actually mga kadi. So automatic sikop gyud ka. So salamat kay no sa on the spot nga balak ni Kuya Dods karong gabi una. Kunya sa adiserta mo balak dire sa ni Black Mamba ato sang hatagan og pagtagad kining gipadala dire nga balak. Dunay balak diri tayo sa tuang mga sa tuang suking tigpaminausab si Quick. So atong hatagag pagtagad kining balak ni Commander Quick nga nagagikan diha sa may Purok Bato, Banunong. Matud pa niya diri ang title inko Ulan sa mga luha. Nagsige na lang og ulan. Murag wala na gayod paghunong. Nagsige na lang ako og hapyod sa akong dughan sa tumang kaguol. Sa akong gibati kay ikaw inday milakaw og mibiya kanako. Akong nasayran nga mikuyog ka sa laing binuhat nga imong gipuli kanako. Gusto ko na lang unta na mo ambak sa taas kaayo nga pangpang. Apan salamat sa Ginoong Dios na iyang gilamdagan ang akong hunahuna. Wala ako mudayon o ambak kay dako kaayong nga sala kung kita maghigom. Ako na lang giampo sa Dios. Natagaan niya ako og sama kanimo katahom. So wala na ako damha sa dihang naglakaw-lakaw ako sa maputing baybayon. Dagko ang balod ni adtong higayuna. Kaya ay usa ka sakayan na ay usa ka babay nga nagsakay. Galisod
siya og bugsay padulong sa iyang adtuan. Ako siya nga giingnan. Ako na lang ang bugsay aron moabot ka sa imong padulngan. Salamat sa Dios, niabot gayud kami og didto. Nag-ila-ila kami. Ug daw mubuto ang akong dughan. Kay matahom siya. Ako dayon siyang gidaygan sa akong gugma nga walay paglubad. Salamat sa Dios. Kay iya sad akong gisugot sa akong pagpadayag kaniya. Sa akong kalipay. Daw nagsalom-salom ako sa laong sa dagat. Sa akong kalipay. Karon nawala na ang mga kaguol nga gibat. Sa kasing-kasi. Salamat sa atong Ginoong Diyos. Commander Quick. Wow, Philippines. Salamat kay ni Commander Quick ha. O sakto ra gid na Quick nga dili kita moambak sa pangpang kay samtang duna patay kinabuhi diri sa kalibutan, duna patay paglaom nga malipay. Bisan pa man sa atuang mga ginapas-an nga mga problema, daghan kay tang ginahambin nga mga balatian sa atuang tagsa-tagsa ka mga lawas apan gihatagan kita og paglaom sa atuang labang makagagahom nga duna ra gid tay ugma nga gipaabot kundiin kita magmalipayon. Not today, not tomorrow, but someday ato ra gid nang makabot. Mura na tag kuan diri ha, mura na tag si Kuya Dods ani. Mura na tag si Kuya Dods. Magtakot-takot na lang ta diri nya sa moabot po ang panahon ani mga kadinga si Kuya Dods matakdan po ni pagkasingkuhan ni Kuya Ruby. Masingkuhan oh. Nawato na to atong pagkasingkuhan. DJ, regards ko ni Kuya Dods DJ, gikan ni Ma'am Vivian Ampong. Ayan. Ay mga regards dire ha. Salamat guys yung mga regards. Rebound po si Kuya Dods. Rebound o kapulo niya ika-11 ang haslo. Pwede mo request give me the gift of love. Ika ni Dalman wala nagdumot pero dili kalimot. O sakto gina. Dili ta magdumot pero dili kalimot kay kani bitang huna-huna sa tao mga kadi. Sama ni siya sa usa ka blankong bond paper. Kung ganang bond paper da inyo nang nasulatan, bisan pag unsaon na ninyo i-erase diha, bisan saon yung papa magpabilin na gyapon ang lama. O nang dili gyud malimtan sa atong panumduman labi na katutuang mga nanghitabo sa atong kinabuhi nga duna puhi kana na ang medyo bugat pud nga panghitabo. Kunang sakto ginagiingon ni Kuya Dods nga dili ta magdumot apan dili gyud nato malimtan. Di kita malimot. Di gani ta malimot ato ang first kiss, ato ang first love sa unang panahon. Sa mga wala pa nakalimot sa ilang mga kuan diha first love, pagpalupad tag mga daghan kaayong heart karong gabi una. Unya i-share na to ang ato ang live. Ang moto ulog-ulugan. Joke ra na ha. RG Andag Miahas, good eves Inko Dons, pa shout out po. Thank you so much. Thank you for watching ni mo diha RG. And pagkanindot sa balak oy makahuna-huna mantas karaan nga kagahapon kuya mao lagi kani si tatay gadala ginig swerte na to karong gabi na kay daghan kaayong mga chicks diri ba naglantaw okay. Ni tatay sa unang chicks boy ko ni tatay matod pa niya kay dili matod pa ni kuan ni Kuya Dods nga wala na gid kuno siya laing higugmaon katurog ko nung iya ang unang bathala. Wala na gid kuno ikaduhang bathala. Kay matud pa niya gabi sa programang Hugyaw Pasiaw. Kuan kuno kanana ang makakita kuno siya gwapa, igo lang siya magpasalamat ni Lord kuno. Salamat Lord nga imo siyang gihatag kadan-ang siyang pa. Ya may gabi sa ato ang usa ka kauban diri si Black Mamba, may gabi ni mo da Black Mamba. Gabi sa Bingo Joy. Kuya Dods. Padol-dol gamay ang ato ang mic. Padol-dol gamay para maklaro ang ato ang tingog. Gabi ni mo diha Ingo Donsoy. Ayan kana, may gabi ni mo Black Mamba.
Kuya Dodge, may ngayon sabda nimo. O niya, doon na kaya balak diha karon na Black Mamba usay uluhan ani mong balak. Ako balakin ko bituon ning dughan. Bituon ning dughan. Bituon ta naras kalangitan. Oh. Unya nabot sa dughan. Nabot sa akong dughan. Oh, kana. Unay ganahan ako baminaw ana karon. So before ka mo balak imo ang mga mensahe da, asa nimo ipahinuot imong balak karon? Akong ipahinungod sa tanang naminaw kutob sa abton karon sa tong signal. Sa may lamatik sa akong hermana may gabiin niya o may pagpaminaw. O kanaray ko sa. Okay mga kadi, di nato lang ngayon dayon ihatag din nato ni Black Mamba ang iyaang unang balak karong gabi una nga naguluhan. Bituon ning dughan. Ikaw man ang hinungdan sa akong pagkapukan. Ikaw man ang hinungdan sa akong kaalautan. Apan kanimo kura natilawan ang gisinggit sa akong dughan. Kalipay hilabihan sa natunas nga mga panahon sa atong gisawan. Mangitmit ngan kining akong dalang gisubay. Wala may bugto kining tulay sa akong pagsulay. Padayon gihapon sa akong mga sanong maghingugbahay kay anaa ka man sa akong dughan nagasapnay. Naglugito man kining mga unos sa akong dughan. Dawalay kahayag nagabanwag sa akong pag-aadtuan. Apan ikaw ang nag-inusarang bituon sa akong nahuptan. Nga mao'y naghatag nakukusog ug nagbanag-banag sa akong agianan. Sa ako unyang pagbiya ning atong Pinoy-anan. Timos nga pagmahay puno sa kasaypanan. Titigang mga luha ipabuhagay sa mga kasapaan. Aron ianod ang lunhaw nga mga dahon sa paglaom. Paglaom nga unta si Bathala ang maghabok sa tabunok mong gugma. Maghatag sa kahayag sa bituon ning dughan kong nag-inusara. Padayong naghandom nga unta ikaw ikauban pa. Sa hamubo kong panahon, samtang ako naginhawa pa. Daghang kayong salamat, Ingo Dodsoy, na pagtagad sa umbala karon nga hamubo. O may gabi sa tanang naminaw karon. Okay, salamat kayo nimo Black Mamba. Saya ang maanindot nga balak usab karong gabi una. Thank you so much. Daghan kay tang mga magbabalak karon sa kahanginan nga ato agyong kauban karon diri mga kadi. Nya may gabi diay sa tuang mga suking tigpaminaw karon ha sa Dipolog City. Labi na gyud diyan na sa 21 ka mga barangay nga sakop diya sa Dipolog. Shout out niyo nga tanan diya. Pinadaan na dapit sa may kuan, da may Gulayon, sa may Torno, sa Galas, Ulingan, sa may Lugdungan, diri sa may patulong na gina diri sa may Pulanggo, kaya nga to ang signal diha, ang 101.8. So kaya nga to ang mga signal diha. Salamat sa inyong makanunayong pagpaminaw diha mga kanila. Tunay balak diri on the spot nya gamay kay nga matud pa niya diri gamay kay nga balak niya diri ay ngo ni Ma'am Mayet Ingo Dodsoy balak nga gamay ang title gikan ni sani Ruaman da sani wa ko kasabot ani niya ang wa ko kasabot ani niya ang gitchat.
gikan ni Ruaman. Oh, matod pa niya dire. Ato ning balako niyang hamubo nga balak be. Dai. Kining akong pagbate. Sayang na sayang. Nahulog sa linaw. Gitukob sa bakulaw. Nga bake. Nawalang pagbati. Dahil gisubay ko ang dalan nga mangit-ngit. Paingon day kadto sa langit. Pagkanaog ko day, gisubay ko ang dalan. Nga basa-basa kay gianha. Kadto sa bata. Giagianan beto sa bata. Dahil unsa man balakan ni mamayet. Salamat kay mamayat sa imong balak ha. Pinahirapan mo ako na tumang kalisod. Ay, siya pa rin si Lola, dari ka maayo mo pa rin, mabalak ni si Lola rin ng agyanan sa bata, ko no? Agyanan sa bata, maday ka to, basa-basa. Binuang. Salamat kay sa pasiaw ha. Pasiaw ni mamayat karong gabi una. Sana all nagbasa pa ng agyanan des bata. Ang ubang taon nalokot. Mura nagkupra. Ingon pa ni Kuya Rumi, muduga pang dasa sa hagi. Napoy lain diri nga kwan, dahil lain diri nga balak ay. DJ Inko, ito ang balak para sa iyo. Dire. Ato ning pangitaan og nindot nga kwan be, nindot nga background ning inyo ang balak dire, bantay lang diron. Katikim kining balak karon. Ato ning hatagan og pagtagad ngita tag kana ang nindot nga kuan kana ang pang millennials niya pwede pud katong pang kuan ang pangkaraan. Okay, gikan ni Ma'am Karen May Ilo mo dugay na akong pagkagusto sa imo, ako rang giluom-luom, dugay na pero wala sa damha. Niamin ka. Pagka-cute kayo siya ang ano. Niamin naman ay kadugayan. Niamin naman ay kadugayan na kuan pagyod sa mga kanang duna bitaw mga gusto diha, oh. Pag-cute-cute. Pa-cute-cute bray pa ni Kuya Dutz. Di na magpa-cute-cute. Pero patriling man gud na. Patriling. Kudumday ka na pa-cute-cute. Daghan man gud pong ganahan nang magpatriling bitaw tay. Okay. Og imong ditsoon gud mo wa man puy lami nga ditso lang gud. Ako tay kay mabot po na akong kabuang tayo. Dinritsuay ginakuha tayo. Mura daig ngayon lang nga hangyo lubo. Mura bagay tulis. Tulis at tubangan. Mura hangyo lubo. Hangyo lubo ba? Dali. Mura bitaw ka na ang dunay tag-iya nga nagkapas. Para sa una nga kanang misita ko doon nga lingkuran ng saya kay magsaya pa man. Di gyud katindog. Adi katindog. Di gyud katindog. Nakaabot po ka na kanang munay giingon tayo nga pinagbabawal nga teknik. Pero sa panahon po dahil sa Katsila ko doon, di po ka kalingkod kay dito ra ka sa Atbang yun. Dito ra sa Atbang. Kinatsila, Atbang din. Maabdan ka sa tingpanihapon, anak ka pagdaak. Delikado. Dala na panihapon dahito. Misita dala panihapon. Doon tayo cooler to sa hatagag pagdagad ni Kuya Dutz. Hello, may gabi. Isa ni, palihog. Ay, nene. Pahinay gamay mo ang radio. Okay, go ahead sa imong greetings. Mabulaka kay Kuan. Mabulaka kay Badok. Okay, amo to si Tio Badok. O nabas Tio Badok na sa gawas. Ituboy lang ng kamot na. Okay, katura. Katura. Okay, salamat kayo ha. Ayong gabi ninyong tanan diha mga idol watching from Saudi. Kinsa ni? Gikan ni Carlo, Sir Carlo gikan sa Saudi.
Oy, salamat kayo ha sa mga nag-watch live nga wala nato makita ang uban. So salamat sa inyo ang makanunayong pagsunod diri sa ato ang programa. Mga tagik pasiaw og balak sa kinabuhi. So na ba si Tio Badok diya sa gawas kay naara ba kuno toy balak si Tio Badok ato iya ang balak nga nahugmil na. Basig iya tong balakon karong gabi una ba. Unya alang sa nag-request di ay dunay nag-request nga ipabalik og balak lagi itong bag-o nga balak diri katong uluhan og paru-paro G kay dunay ganahan maminaw ato din wala pud sila nakakuan ba wala sila nakapaminaw ato so dire ato ning balakon ning paru-paro G kay kaning paru-paro G kun tay bag-o ni siya muni siya kanang uso karon nga sayaw ba kanang paru-paro G na ba katong mga TikTok bitaw unya motong nga naghimo pud mig balak ni Kuya Rumi nga paru-paro G kuan pud kana na ang duyog pud sa bagong uso karon Bagong ilaman. bag-o o nang giuluhan kini siya og paru-paro G mayo unta og kuan ni kanini ang mulupad pud ni human paru-paro G ani Paru-paro. ato ning ihatong mga suking tingpaminaw nga nag-request labi na gyud ni Dudong Patrel kay ganahan ko na siya maminaw ato. So Dudong Patrel, this is your request, paru-paro G. Paru-paro G. Ikaw katong babay nga maoy ni batog sa dughan ko. Ikaw katong binuhat nga nagtikaw-tikaw sa mga bukton ko. Ikaw katong maanyag nga dalaga nga gipangandoy ko. Ug ikaw katong paru-paro G nga miyaka ug gipakurugan mo ako. Unay mga higayon nga kita managpuyog. Perming maalaan nga ikaw daw hindi ug ako bayugyog. Tungod sa imong gitas-on pila kadangaw ang tindog. Sinanay pasultihon, kulang gyud kastabyog. Atong mga silingan nga dagkog mga mata. Perming magmarites sa relasyon tang duha. Kay ako daw saman ni Ingko nga duulunon sa mga guwapa. Ug ikaw daw bakunawa nga perding pagkamubua. Fly high butterfly. Pagkamubo gayon sa panulay. Dili man gani makaabot sa among mga sinablay. Tubo gamay, taon butterfly. Aron makapupo rapod sa tinanom tang kamunggay. Apan dili ko iksapayan ug unsa pa ka kamubua. Tungod kay ikaw lamang ang akong gihigugma. Walay makababag sa atong duha ka gugma. Kay kita pinagtagpo para sa paghigugma. Paru-paro G sa akong nag-inusarang dughan. Ikaw lang yun ang akong panggaon o pagaunungan. Bahalag mo babag ka nato ang tibuok kalibutan. Ngano man di ay, ug manglayas, ug kitang duha, managtaban. Alright, mao kato ato ang paru-paro G mga kadi. Salamat kay sa nag-request ato ha nga ipabalak ug utro ang ato ang balak nga paru-paro G. Ito siya paru-paro G nga kuno dito siya kana na ang pinalangga dito siya. Babae dito siya nga hinigugma ang paru-paro G. Pareha na ito, alibangbang ba nga mubatog lang. Oh, mubatog lang. Mubatog
mubatog lang siya sa kuan, mubatog lang siya sa bukton nga matambok. Kunya ato ang hangyoon agatong mubalak nga kuan, mubalak tubag-tubag. Hindi ko man ni tatay ni Kuya Dods karon sa iyang balak, isunod na dayon tong tubag-tubag. So doon na kay ikaduhang balak niya tay. O diyan naguluhan o bulak nga madanihon. Ulak nga badanihon. So ato ning kani si ganahan si tatay ang lovingly yours. So kani may itong ihatag nimo tay. Okay. Kaning lovingly yours. So di na to lang ngayon ato ding ihatag ni tatay Kuya Dods ang iyaang ikaduhang balak karong gabi una. Ikaw ang bulak sa tanaman nga sa bagang duot gustong maangkon o matilawan. Bulak taliwala sa lawod nga puno sa mga pagmahal. Mga balod sa kaanyag nga maoy mudaplas sa lapyahan. Aron sa paghalok sa ngabil sa dughan nga nagbangutan. Matamis nga mga pahiyong. Mga mata nga daw sama sa mga bituon. Madanihon nga mga aping nga maoy nakapukan sa akong balatian. Ang kahamis ni danag sa katahom sama sa bulawan. Nga sa akong dughan nga putli ni pitik o nagambahan. Mga pahimuot sa unta ikaw maangkon o makabuot. Ning dughan kong may gugma sa tiilan mo nagpaabot. Buhaton ko ang tanan aron ka malipay ning dughang mga may katumanan. Bisan pa man nagkahulugan sa akong kaalautan. Daw nalisuan na ako sa insaktong panimuot. Nagakurog na kining kaunuran kanimo nagpaabot. Apan antuson ko na lang ang mga panahon nga mulabay. Kung ang bugti man ni ining tinuod nga kalipay. Ikaw ang naghatag og kaskusog ning akong kahilatman. Karon og unya ikaw anaa ning alimpatakan dughan. Sa katahom walay laing buhat makalabaw ning tanan kay ning kasing-kasing gipitik o gititigan. Okay, nagkakasalamat. Okay, salamat kay sa ikaduhang balak ni Kuya Dods karong gabi una mga kadin. Nindot kayo ang balak ni Kuya Dods. Ito ang bag-ong kauban diri sa magatagik pasiaw ug balak sa kinabuhi. Kaya ato dayong isunod ang ato ang balak tubag-tubag karong gabi una. Asa naman tong ato ang partner ni Square Rumi ug si Ati Tuy Mats. Ato tong pasudlon diri Kuya Dods. Unay tubag-tubag diri nga balak. Atong oras nya bante na ta sa pagkalas 9:04 kagabion. Salamat kay sa tong mga ka-viewers nga wala kita nila biyahe. DJ Kudunsoy, thank you sa pagbasa mo sa balak ko. Gikan ni Ma'am Karen na wala naka-prepare. Asa man ito siya Titoy Mas murag nanguan guro to.
Nang guro to, nangita to kuan ba? Ay, ikaw dito yung mats, ha? Wala na kapangandam dahil siya Tito yung mats, so better luck next time. Salamat sa pagbasa ka Romano dinulan to ingko. Gibahak-hak og katawa diri. Di ka ni mamaya ta kailan. Ka Romano na ito. Salamat kay sa balak ni Sir Romano po da. Yaan itong balak tong kakuha diha basa-basa na nila. Nindot ba po ng mga balak bitaw nga kuan ka na ng mga pasiaw nga balak kay makawagtang na sa tong kalaay ning ato ang kagabion. Magawala sa kalaay. Sa mga gustong mag-text 0907-944-5857. Sa mga gustong mutawag usab, parehara gyapon nga number mga katiha 0907-944-5857. Pabalaka si Rom namati diri sa Sitog, Jaime Marog ni Katipunan. Si Jaime dito sa may Katipunan. Salamat kay inyo diha sa may Sitog. Yung makayon na yung pagpaminaw. Abot ay tadi sa Sitog. Abot na Sitog. Depende man gud sa area para ganun ko. Depende sa labay. Pinakong naratas tungod pa. Kato ang libot-libot na tayo kanipaan. Pinakong naratas diris kanipaan. Abot ito ngayon. Okay. Hindi na tamaglangan. Ato na pong ihatag ni Kuya Rumi sa iyang ikaduhang bala karong gabi una mga kadi. Kay atong paulanan og mga balak nitong mga suking tigpaminaw karon para dili gid sila makuan na partner, dili sila mabitin. Dili sila mabitin, ato na pong paminawon. Ang lain na usab nga balak ni Kuya Rumi sa uluhan ani mo ang balak karon partner? Guwapuha gyud nako pilingon. Ay, guwapuha gyud na ako ha. Kini karon ni. Ang saon na gyud. Katikin gini karon. Saon na gyud. Okay. Mga kadi, ato sang dawaton ning kuan ha. Okay. Ato sang ako'y nawala man. Dili na tawag ha kay magbalak na si Kuya Rumi. Ako kadtong bata nga nagkadungis og dinula. Sa paboritong kariring og dula nga dampa. Magabi manuga o manulo sa lawa-lawa. Pagkabuntag na puno taon sa anos ug supot sa lawa. Wapuhag yun ako. Pag-edad na ko og 15, ako nakubinsi. Nagsugod og kaibog sa mga guwapong mga babae. Alay, wow. Nam-nam. Ay, sa dating. Hakis-hakis. Nagpatuli. Ay! Nagpabunyag. Balag sakit. Mag-away. Ay! Ayokol. Kay ang kaibog nagibati mamisitang pinakagahi. Guwapo yun ako. Pilingon. Dunay mga panahon nga dili ako pasakon. Basig mangawat ning manok. Basig na. Sa mga ginikanan na pilian o mga himantayon. Agoy patay. Padaway kaligo ning namisita eh. Sarmelo. Kay gusto nila abogado ang pamayhon padayonon. Pili dahil na pilihan niya. Dili gayud ako malabuan sa akong mga higala.
chicks nila, gidala ako ramay makatagiya. Delikado. Nalipong eh. Murag si Tio Badok ni. Mukuyog, musakay sa kabayo kong gidala-dala. Pagkabuntag, matingala, pirti man di ay niyang mauta. Ay, nasakpan. Tagaw. Dili ko natas-on kining akong mga balak. Kay basin sila makabati o kini muhilak. Why tirod anay? Basin ako dautan sa mga putot o mga tabaghak. Dauton sa putot ug tabad. Naway lain gibuhat, pirmirang maglibak. Guwapo gyud nako, no? Okay, kudos. Partner mo. Dito ko katawa sa kuan ka partner katuto ang dauton unya ka sa putot nga tabag. O, tabaghak pa yun. Tabaghak ko, parang piskoy. Kauban sa piskoy ng tabaghak. Shout out ni Carl Shubal. Asa man tong balak ni Kuya Dens? Oh, mubalak to Kuya Dens. Doon na to balak si Kuya Dens. Oh, naay balas Kuya Dens yun. Ako iyang pabalakon niya na wala ko kabalog asa dapit dire. Asa naman to akong partner dire nga nagdaladala ng balak ni Kuya Dens. Ako lagi yung pabalakon atong iya ang balak ko niya wala man gitunol. Oh na kuan nalipat harapitan ng balak ni Kuya Dens. Iluwa ang balak ni Kuya Dens. Asa ka dapat nagibutang na iyang balak. Di kalit na magkatawa ni akong kauban dako ra ba kay bahak-hak ni? Ako kay bahak-hak ba? Ikaw ba? Ako kay bahak-hak. Hoy, doon na tayo caller atong hataga pagtaga itong caller ha. Hello, maayong gabi eh. Hello. And itong hatagag pagtaga ding mga pa-shoutout rin. Shoutout ni Ma'am Karen and Ma'am Mayet sa ilaang balak pod karong gabi na ha. Kaya si Ma'am Vivian pod nindot kayo ang balak ni Ma'am Vivian. Bahak-hak kitag balig usagatos. Salamat kay si mo ang balak Ma'am Vivian ha. Pa-shoutout ni Sunny Boss Jovan og ni Mike Bayigan og si Boss Jake ikan ni Mel Varo. Thank you so much. Thank you for watching ni mo Sir Mel. Piskoy Jod unsa ng tabaghak. Piskoy ang founder sa mga Piskoy si Kuya na si Kuya Dens. Kanya ang founder sa mga singkuhan may lain si Kuya Romy na. Mayo ko number ni Black Mamba. Ana ko ni nay mangayog number ni Black Mamba dire. Ang number ni Black Mamba is 0907-944-587. Nay number ni Black Mamba Dodong Patrel. Kunya di day nato langayon mga kadikay nalapas naman ta sa oras ato day gihatag ang lain na usab nga balak nga gipadala ni siya diri sa ato ang programa. Sa niagi pag hiniwa na ako na balak ni siya ni Brother Dens na ang naguluhan ani Rosalyn ug nihilak ang langit sa ting-init ha kulba kay ni ha ang langit sa ting-init muhilak delikado na basta ting-init Nade nga na partner. oh na partner nga ang ting-init mo kalit ug ulan. Oh, dara sa partner nga usahay po ting-ulan mo kalit ug init. Pero kung ang kuan kanang ang ulan ug init mudungan, pistas langit. Oo, yun, dahil sa net. Gubid din ka partner. Nang ayaw gid paulan partner. So di na nato langayon ni ato dayong ihatag ning lain na usab nato nga balak karong gabi una. Rosalyn, ang una ug katapusan.
Rosalyn, ang una o katapusan nga higugmaon sa akong panumduman. Ikaw ang akong dughan. Ikaw ug ako magpabilin. Wala gayud ako magdahom sa akong pagpahiling. Nga mao ba di ay dangatan nga maksakitan ug masamdan kining dughan. Tungod sa akong pagsalig ug pagtuo kanimo. Nga ikaw mo anha sa layo aron makatabang sa atong pamuyo. Uban sa atong pagsalig ug gugma diha kanimo. Apan sa takulahaw lamang mahimo kining katulugong damay. Apan sa takulahaw gugma imong giyamiran tungod sa himatyon ug tabianta nga mga silingan. Apan laumi nga kining bunga sa tinus kong gugma. Ako kining amumahan o pagabisbisan sa tubig sa pagpangga o pagmahal. Iyahan sa tulid nga mga dalan. Bisan kining kinabuhi musangko ngadto sa utlanan. Ug bisan tataw nga ako ania na sa kahapunon. Haduol na sa kagabhion. Sakit man tukbilon ang nanglabay nga mga panahon. Ikaw malaumon nga ikaw gihapon ang mahalon, bisan pa man sa mga pagsulay ning kapalaran. Ikaw gihapon, Rosalyn. Hindi matama yung Kuya Dincio. Tagik. Pinakatuloy ka ni Tagik ni Kuya Dincio. Di matabas-tabas, partner. Indot kayo ang ang balak nga Mura pa kung sila ba, mura ka doon na gipahinungdan. doon nagigpahinungdan dito Sila pa, usapan pa na partner, mura ka nagbigay aral. nagbigay aral at saka partner yung nakikita natin sa kanyang balak is sobrang pagmamahal at totoong pagmamahal. Ganyan talaga kapag ikaw ay nagmahal. Gagawin Makikita, mo. bali, parang makikita mo talaga sa balak niya na wala talaga siyang iba. Walang iba. Yun talaga, yung pinakamahal niya, yun lang talaga. Yun lang talaga. Hindi katulad nating dalawa nga. Huwag mo ko isahlisan, no? Sige, pasensya. Ikaw, Hindi katulad ko na nagwapo ka. walang jowa. Walang panglima. Walang jowa ko dun sa. Walang panglima. Baka naman sa mga naghahanap ng jowa dyan. Kaya, sa'yo na lang lahat. Mas maayo man ingon. Di ba partner, ako pangutanan nito. Giingon sa tuang mga katigulangan, giingon sa tuang mga millennials karon nga ang mama ko no mo ilaw ng tahanan. Ilaw ng tahanan. Buto ka na partner. Di ba? Buto ka na. Buto, mana. Kay ang mga babae actually mo na siya gitawag og ilaw ng tahanan. Mao nang gusto ni Kuya Rumi og ni Ingko Dunsoy nga daghan mig babae kay aron hayag kaya mo ang panimalay. Tuod, no? Oh. Sakto dito. Hayag kaya tong panimalay. Daghanon ginatong daghanon tong asawa. Parang buhayag kayo atong panimalay. Para mas muhayag atong panimalay. Ikaw, kung padilitan si Kuya Dens, ang iya ang ilaw ng tahanan isa ka buok. So, kung isa ra ka buok kay imong tahanan niya, dako imong balay. So, dili kay mohayag. Dili kung kanayang sa iskabok kaya kanayang ilaw, iskabok ra ilaw. Pwede ko po kayo. Muna ako partner, naghanon ako kay aron hayag kay akong balay, hayag kayo. Bisa na pag ako po partner. Magkaangkon gyud ko akangkon ko sa imong isura kung kana pong isura nimo nako po na ay mo ko kay ko.
Inana na siya partner ga daghano na to kay para mas muhayag atong tahanan. Mao gyud. Ang nanay mo ilaw ng tahanan. Oh. Ang tatay mo haligis tahanan. Oh. Kunya ang kabit ko no partner kay mo ko na panuway. Oh, munay anay, munay tingkot sa ligi. Muna tikot ko sa liging tatay. Kag pamilya. Parihan na siya sa ginaingon. Dong uli kay basakan liki Oh, basin ang bakan laing bake. kay nasubraan sa kainit. Maro-maro po ni si Ma'am Ay ito. Dong uli na basakan liki basin ambakan laing baki. Wala ko katawa si Ma'am Ay. So, basa okay ba? Thank you for watching to Ma'am Lilibet Galalang Igiya. Sa mga si Carl, si Sir Carl Cubal. Shout out to Sir Carl. Shout out ni mo diha sir. Ayan, To all OFWs, mayong paglantaw nyo sa live. Thank you very much. Yeah, dirita sa balak ni Kuya Rumi karon mga kadi ato na lang pahimuslan kay taas na kay tagi kawat sa oras partner. Last na siguro na pa. Sige, Kuman sige. ako, ding imo din last. Oo, then mauli din ta. Okay, sa imo ang last karon nga balak partner. Gugmang Salingkapaw. Gugmang Salingkapaw mga kadi ato na ning ihatag ni Kuya Rumi Salingkapaw, Gugmang Salingkapaw. Salingkapaw. Maing gabi sa ni si Sir Yulo Adasa diya sa may Sulangon, labi na sa iyang igsoon diya sa may Atbang sa may State College kang Sir Ayan Adasa. Good evening. Mga naagas sa tubig, sa sapa, sa kasubaan. Nga maoy alaot, nga gisakit sa kapalaran. Mga unos nga walay hunong pagdapyas sa lapyahan. Nga maoy hinungdan sa dakong kamarutan. Adlaw o gabi, kasing-kasing ko nagatukaw. Nagpangutan kining akong mga dughan, way tiaw. Isakit sa gugma mong salingkapaw. Mga panumpa o pagsalig nangahanaw. Dili tiaw ang kasakit, nagidugsak ko nga rikanako. Kasing-kasing ko, way hunong ang pag-agas sa mga dugo. Kahapdos way sama, pagpingit og mga kasubo. Nga maoy gitingal sa kapalaran nga rikanako. Ang gugmang nahanaw daw sama sa pangaw sa kalangitan. Nga maoy timaan sa akong dakong kapilpihan. Gisagkaw sa langit nga walay panamilit. Walay katumanan timos nga kapakyasan. Apanayaw kalimot ning binuhat. Nagisakit mo sa gugma. Muabot ang panahon nga ako mubangon sa pagkaluka pa. Paninglon sa langit ang imong gihatag nga kasakit. Aron mabati ug matagamtaman mo ang tumang
kasakit. Okay, salamat kay sa paghatag nimo sa ako nga bala karong gabi o na katapusan nga bala ka partnerin ko Dodge. Okay, salamat kay Kuya Romay. Karapag yun ni Makpak na itong silingan ba? Makpak itong silingan. Ikaw yung itong silingan. Lamin ni Paloon. Mga naminaw dia karon nga. Daghang kay lamok ba? Nagpitag lamok. Ato lang mahal ko. Nagpitag lamok kay panlagsa. So, salamat kay sa tuang magbabalak na si Kuya Rumi mga kading. Dito kayang balak. Kunya, mahatag po ko og last nga balak karong gabi una kay manguli na me. Okay, nagkalawom naman yun ang kagabion. So, usang bukikion ng mga mensahe diri Kuya. Basig ay mga pahabol diri. Unali sa Mga miss call rin eh. Ang babae maoy tigpatindog sa haligi ni tatay. Mao di ay. Lagi mo lagi to. Tigpatindog dayon ng kuan lagi kitong anay. Pabala kasi Dinsyo para sa balo mangkay o gibiya ang bana. Nibalak na magud si Dinsyo. God, human nagbalak wa ka kapaminaw diha kuan. Naguol ko ingko wala ko daog. Wala. Sige tagaan na to nig numero ni Quick aron makadaog ni. Wala na ko nakahatag ni Quick mga duha na katubig siguro. Good luck na lang sa tanang finalist sa Kaplag Ugma Puhon Adlaw. Mao to di ay. Og mga adlaw day ha sa tuang mga finalist. Grand finalist. Grand final kinahanglan ugmang adlaw alas 4 na ana mo diri sa DXBD. Kay para ma-prepare na daan ang inyong kantahonon og pati na ang inyong kaugalingon. So atong hangyon ang atuang mga grand finalists. Good evening mga DJ nga mga guwapo gyud gikan ni Inday Sal Mayula kag Babanwa. Ayan, thank you so much ma'am. Thank you for watching. Sa atuang mga suking tigpaminaw usab dia sa may Ilaya. So di na nako langanon ako dayong ihatag kining balak actually ani partner gi-request ni siya ni Tio Badok na ana si Tio Badok sa niaging kuan sa niaging Sabado nga ingko maghimo tag balak nga katutuang title kuno nahugmil mo nang nagkuan din ko partner naguna-huna din ko kung say maayo aning nahugmil kay ganahan kay katuto nahiskot magud mi ni Tio Badok nga katong Valentine's ba kay laging Valentine's ko daghan kay magtago-tago ani ba nga pagkaugma ni mahibaw-an man ni kay mga hugmil man ning tabil ani mga hugmil man ning mga kaanutan ani mo to nga naghimo mig balak ni Tio Badok. So ako dai ning ipahinungod sa tanang naminaw karon sa mga nag-share sa ato ang live. So kining ako ang katapusang bala karon naguluhan ni siya og nahugmil nga pagbati. Katapusang bala karong gabi na niing ko dun sa mga kadi nahugmil nga pagbati. Nagkaupos na ang pabilo sa kainit sa panagbuban. Nilibkas na ang mga panahon nga diin kita nagmalipayon. Pinupas na ang mga kainit sa binuhat nga nagtagay sa kalipay. Napusgay ug nibuhagay sa tumang pagmahay. Daw baha nga kalit lamang mitungha ug dayog kawala. Taliwala sa mangitkit nga kaanutan sa kinabuhi naghagwaay. Sa walay tino nga padulngan kita nagkuptanay. Happy na yun. Nga daw sama sa mga gapnod nagpatianod sa bulog sa kalipay. Na nagsugod na. Kalipay nga hilabihan nga atong gisawan. Lamtan mo pa. Nahanaw sa kalit ug dili na hikitan. Alay, pinayas. Duga sa himaya nga giti-ti sa lampingasan. Nga maoy ni sup-sup ug nitulisok sa akong pagkakanahan. Tagap. Kumpiyansa pa mo. Bisiak na usab ang banag-banag sa laing kabuntagon.
Ako nahigmata sa sayop nga tentasyon. Wala mapugni ang akong kaugalingon. Nahugmil na payhak ang mga tabil ug tabon. Ihangad sa langit ug nangalyupo. Hala miluhod ug miduko. Bisaad nga dili na usbon ang tiradang baliko. Kita pati kaluluwa. Bahala nagtaplakan ug yak-an ni anang baho-baho. Maong dodong ug inday ayaw gayud ug padala. Sa mga mainit nga hapyod nga mga tirada, bugngan ang kaugalingon ilayo sa tentasyon. Aron hayag raon niya ang atong kaugmaon. Kanati ana tagig kay ko do sa imo man ang buhat ng imo tagig no. Ayaw patik. Imo buhat imo tagig. Ayaw patik. Daghan na minaw ka, kuya, daghan naglantaw sa live. Salamat din sa tuang 36 ka mga reactors karong gabi Thank you na. so much for watching ha. Tawagin taon mo biya. Wala na gid mi oras nga babante pa ni Kuya Romy nga tusunahan. Pasalamat na lang ta ni Kuya Dincho ato ang programming director nga Ano kita nga naging ulo sa karong gabi. Oo. Unya matud pa diri sa ato ang live. Shout out dito sa Manukan 3rd floor nilang Mama Dayen, Uncle Arnold og sa tanan na lang namnam is waiting. Oy, happy birthday sa nag-birthday now, especially to Bia Ferolino. Once again, happy birthday yang. Salamat sa namnam. Osbo na mo ha. Happy birthday ni Ma'am Bia. Happy birthday Oo. sa pinalagang anak ni Sir Charles Perolino nga si Ma'am Bia Perolino. Nag-inusarang dalang gingding. Nag-inusarang prinsesa Prinsesa. sa pamilya nga ni Sir Charles Perolino. Happy birthday to Ma'am Bia. Sa Mahinaw tanan nga ta nag-birthday. Nagsan pagkatuigan nga abot sa iyang kinabuhi. O hatagan kanunay sa kapiskay siyang panglawas. And pasinahara gud ko anak DJ. Ganahan pud musina si Ma'am ato akong balak si ka. Nindot ra ba tong balaka madam kay naa kawan ba kanang kaanotan. Ang kao magsubay nimo nang hapa na ng kugon. Nangapa ng kugon. Mga minutes ko Oo. Oo. Unya adiserta mamaala mga kadi. Kay ato ang papanamiliton si Kuya Dod sa kahanginan. Ato sang humanon ning mga pa-shout out. DJ Inko asa di ay mag-send kay mubalak pod ko sunod Sabado. Kaw ako pabasahon. Sige, diri sa ako ang cellphone number, sa ako ang personal number, Madam Inday. 0910-7933534. Akong Osbon. Kuha imong ballpen, kuha ang imong lapis, andama imong cellphone. Ipadala ang inyong balak diri sa ako ang cellphone number. 0917-933-534. Ayaw sa mong undang DJ. Dili mo ta paundangon. Dili mo ta paundangon ni Ma'am Vivian. Hindi mo nang basta magagulgul kita. Wala na magutay igong oras na lapas na mangutan Wala na niya. gyud dili gyud. Sakti lang sa sunod mo bawi ra ta sa sunod. Masayo ra mi sunod. Masayo Actually gadihan nadugay mi kay gikan pa po ko sa Sibuta dayon si Kuya Romy gikan pa po sa Sinunok doon na pa po siya giadto dito nagpasan pa po siya dito kuan na ang Bulawan o nang nalangan nya gihulat-hulat pud mo si Kuya Dodds dugay pud naabot si Kuya Dodds kay wala ko niyang pamadaw yang sudlay
Iniusan niyang Raptor. Ay, ang Raptor po dito, nagpa-washing siya. Pagpadagan na hiyos. Tayo yun. Salamat po kay ni DJ KitKat sa iyang pag-share sa ato ang live. Thank you so much, partner. Kunya, 0910-7933534. Okay, kuha nila akong cellphone number. May nagkayo sa nila ni Madam Kristen Reyes na naandito karon dahil yung Cardo Dalinsay, si partner DJ Sweetie Pie. Kunya, adisir mamaalam si Kuya Dods. Mamaalam sa una si Kuya Rumi. Mga kade, kini lang inyong ubos na lagad si Kuya Rumi. O salamat kayo sa inyong kanunayong pagsunod diri sa giilatang dili na biuran, pero una mi sa inyong kasing-kasing, DXBD 101.3 FM, The Voice of Kapitan. Bye-bye! Adto na kami mga langga manamilit na. Pauli na kami sa pinakapugayang bahin sa kabukiran o magasakay ni anang huyuhoy sa mabugnaw kagabhion. Aron magtagik na usab kami sa mga balak, usa kami ng hinaot nga sa amo unyang pagbalik ikaw nagpaabot. Kaysa kalipay hilabihan ikaw man ang among paghahalaran aron sa pagwagtang sa imong kagulanan. Manamilit na usab ako kanimo, Rosalinda. Magkalindot sulumon sa imong mga pahiyo. Daw sama sa mabugnaw huyuhoy ni ining kagabi. Pagkabulahan sa binuhat, nga sa imong gugma pagkahatag. Kapag kasakit ni adtong mga alaot, nga may takilpo na lang unya ni adtong talinggab sa mga kapakyasan. Ako kini si Dudoy de la Serna Hampa. Nga nagsapnay sa mga gabuk nga panumpa, nga gibilin mo nga rikan ako. Wa, tagani, manamilit sa imong pagbiya. Kapantungod sa pagmahal o pagpangga ko kanimo, Rosalinda. Ayaw akong subuang ngay kalintan ko ikaw. Kay dili ko ka na mahimo. Ngani adunay mga gabi nga dili ko tuyoon nga mulugmaw ning akong mga luha. Kung adunay mga gabi, Rosalinda, nga mapugos o gintos ning akong mga mata, kung duha kalusok nga luha, silan sa namalaan kong paglaom. Abanwa, uwa kumudi ang mga kasakit, nga gitingal mo nga rin kanako. Kayano ang pangandoy sa akong kinabuhi. Aman ayaw pagipadimdim kanako kanang imong mga pahiyom nga napuno sa mga pagluid. O ayaw pagipaladok kanako kanang abdo sa kasakit. Sa maruna king akong kasing-kasing. Papanahadlok lang ako, Rosalinda. Katingali pa man unya diha sa imong katulugon, duawon ka sa mga damgo gaman. Nga ako imong kinahanglan. Mahimong sayang na lang ang tanan kay kini si Dudoy Hampak adto naman. Pauli na. Sakay naman usab sa mga pako sa huyuhoy. Aron magtagik og sugilanon. Higo na lang ako sa pagingon, pagka ako sa imong api nga manggakon. Pagka ako sa makadaghan, aron makagbaw ning akong balatian. Babay na lang, Rosalinda. Bye-bye. Okay, nakakayang salamat na sa inyong pagpaminaw ni gabiot. Ang atong tak na alas 9:40 40 na yun. 40 na. Sa manamilit na kita. Kini na lang si Inko Dunsoy, dili macho, dili guwapo. Apan amigo sa mga tao ug sumbunganan sa kadaghanan. Manamilit na. Salamat kayo sa itong mga suking tigpaminaw. Hangtod sa sunod,
higayon sa samang takna o sa samang istasyon. Bye-bye. I love you all. And good night. Sweet dreams, everyone. Hinihining kalibutan, may duha ka pananglitan, tugma sa kabus ug kadunahan, ihatag ang kagawasan. Panang akong kasing-kasing sa kasakit naghambing kay